kalasuran, hain ang inyong Diyos, ang maong Diyos tuas langit, ug iyang buhaton ang gusto niya. Ang ilang mga Diyos nihimo kinimo sa plata ug bulawan, mga pinuhat lamang sa tao. May mga bakbak sila apan dili makasulti, may mga mata apan dili makakita, may mga dalungan sila apan dili makadungog, may mga ilong apan dili makasimot, may mga kamot sila apan dili makahigap, may mga tigil apan dili makalakaw, ug dili ganit sila makatingog. Verse 8, ang nagbuhat sa mga Diyos-Diyos ug ang mga Diyos-Diyos managsama ug mao usab ang misalig sa mga Diyos-Diyos. Kay tamahan ng gamanan Elohim Adonai o Yahweh, kini ang iluha karong Diyos, ikaw nagpa.